Mayong hapon mga kaigsunan sa mga nanaglantaw nini karon. Mayong gabi diha kaninyo. Ang ato karon nga topic may tungod nini ginahiskutan nga manlalaban nga mao ang Espiritu Santo nga gisaad ni Ginoong Hesukristo. Ato ni siyang kuhaan og inunta content or paghimay kung unsa gyud ang matang or bot ipasabot niining maong gisgutan nga teksto nga gisaad ni Ginoong Hesukristo na mao ang Espiritu Santo. So atong basahon kay minugbo ra maning ato dili man gid niingon nga magtinag sa taka-oras kay ang ato nga dili maglibog kay ato siyang ibulto dili makuha sa tanan ang insakto nga pagsabot. Wala mi magpakaron ingnon nga kami na maoy maayo nang nisabot, maayong musabot, pero ug ato siyang basihan o atong hinuktukan ang sistema. Masabtan ba ya? Kini nga teksto paborito man ni siya kay kami diha man kami nagsumikad sa Espiritu Santo nga katumanan ni Master Tomas Eugenio. Pero sa diha nga kini wala dawata, so dili pod pwede nga amo na lang po ipugos kay ang akong ginikanan, akong amahan nagisgot naman daan nga og katong last na mong adto nga kini mao'y pagpursige kay sugo man gito ni Master sa iya nga ipasurinder kay ron nga mao'y mabuhat unta, pero wala man dawata. So nahimo in taon ngut-ngut sa ako ang kasing-kasing sa akong amahan. Usab kami nga iyang mga anak. Dako kaayo ang epekto. Bisan sa ako ang personal nga kinabuhi. O kini dili pa sugo nga ingnon ta tinuod nga sugo. Dugay ra. Gihatagan mig mga punishment nga lisod. Nagbugti kini og kantidad og ingon man usab kining kabalaka kay ang tao naabayay katapusan. So gihulga kami pinaagi sa mga kinabuhi, dili sa ako lang, ngadto sa akong pamilya, sa akong anak, didto sa akong asawa. Dako kayog na involved. Kini tungod sa paglangan-langan. Kini laging kita pod lagi manimbang man ta. Gunahuna man ta og kinahanglan angayan ba, kinahanglanon ba. So muna nga nahimong ingon ana bisan pa og gi pasidan-an ako daan ni Master ni adto pa nga patabangan ang akong amahan. Kaniya pa ayaw pasagdi ang imong amahan, tabangi kay mao kanay susi sa kaluwasan. Ayaw ikaulaw, ayaw ikahadlok kay kana maoy mamahimong kaluwasan alang sa mga tao nga magtuo. Kini laging murag ug sa kuan pa basig komedya lang or gisulay lang ta kay usahay baya ang yawa, usahay maghatag usahay siya og
sugo nga halos mo pareho pod siya og postura sa imuhang giila. So usahay malipat ka ug imog yung ug magkumpiyansa ka. So muna siya mga kaigsuonan nga nahimong nalangan ang sistema. Ug wala siguro ko agi aning mga problema nga halos kinabuhi ang mabugti, dili ko magpursige. Naniid ba ko og kini kuan ba? Tinuod ba kay lisod baya ug magsugod ta niya. Dili day siya, wala day ang Dios nagauban ni ana. So mahimutang yawa ang sistema sa ato sa ilahang unang-una sa ilahang na nagtuo nga sila mao'y tinuod. So masumbalikan ta nga yawa ang ato ang pagpamatuod. Pero bisan pa man sa ingon ni ana, dili namo ikaulaw o amo gayud na ipursige ang sistema kini tungod kay gukod usab kami sa mga material nga sistema binaagi sa panglawas. So dili pwede niya ang akong saad ug maayo lang mubuhat nako sa iyahang gisugo dili ka nako. So mao ni mga kaigsunon, mao ni nga niining higayon na basin og sa inyong huna-huna hilas kay tungod ay ning natural. Dili man lagi mi ebangelista sa inyong huna-huna. Dili mi wala mi gitudlo sa inyong huna-huna kay sa inyong pagtuo adunay limiti or adunay limit. Ang tao lamang nga gitudlo nga sa siya ana apa, siya lang ang may katungod nga mubuhat niini. So kanang mga bahina wala mi labot ana kay ang sistema niini dili man bisan og na nagtuo mi pero dili man maoy na tagik sa Biblia parte sa Espiritu Santo. Kay bisan ang kang master nga mga tulumanon wala matago sa mga membro nga ang iyang tulumanon pinaagi sa pagbautismo susama sa kang Juan Bautista nga ang iyang igabautismo pinaagi sa tubig kay wala man na malimod sa halo sa kada blessing kay mao man na bautismo. Kada blessing tubig ang ipaagi og ulan. Ang pagpamunyag sumala usab sa naandan lahi man ang bunyag nga pinaagi o pinasikad sa kang Juan Bautista nga tubig isip membro ka. Lahi pod ang katungod sa pagblessing nga gipaagi og partik bunyag sa natawhan kay normal man na siya. Laman po'y bunyag sa mga bata. Pero kini lang atong isgutan kining paborito kaayo nga basahon. Kining nakasulat sa Juan 14:15. Mao man gid ni siya pinaka-front nga sugo ni Ginoong Jesucristo nga mao'y palaabuton sa tao. Ang Espiritu Santo nga laing nga manlalaban nga mao'y pag-atubangon sa tao. So dinhi akong basahon aron pagklaro kay usahay ato manggod ni siyang tandi ug maubagyod ang tumong material ba ang sistema
or espiritual ba? Kay duhar man kamatang ang sistema sa pagpamatuod. Unod nun o espirituhanon or kalibutanon or langit nun. Maura man na siya. So atong basahon din sa nakasulat sa Juan sa iyang kapitulo 14 versikulo 15 ngadto sa 17. Sa una baya mga kaigsunan ang pagbasa gid niini taman sa 17. Pero sa diha nga nadiskitahan siguro nga naa may nakasulat sa 17 nga dili makita, so gikat ni siya ang ilang pagtudlo. Taman na lang sa 16, 14, Juan 14, 15 sa ngadtos 16 kay di na nila lawson. Kay mapaninglan man ka ining buluhatuna. Niya akong pagbabasa ang nakasulat sa Juan 14:15 nagisaad nga Espiritu Santo ni Ginoong Jesucristo mao ni. Kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo ug ako mga muyo sa amahan ug kamo iyang paghatagan og lain nga manlalaban nga magapakig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. So dinhira na kutob ang pagkat nila na lang. Pero apil ning 17 sa unang panahon. Kay nagbata ko sa pagpaminaw sa mga wali. Kay dugay ko kaayong nag-stay-in sa compound. Atong basahon ang 17. Nga mao ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Mao man ipagkumpleto gud kining Espiritu Santo nga gisaad. Kang kinsa ang kalibutan dili makadawat. Unsa man ning kalibutan? Mao ni siya sa labtunonon. Tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya ni makaila kaniya. Apan kamo nakaila na kaniya kay siya nagapuyo man uban kaninyo ug maanha siya sa sulod ninyo. So ug ato ni siyang sabton kining dili makita o kalibutanon o kalibutanon kang kinsa ang kalibutan daw dili makadawat. Kining kalibutanon mao man ning tawhanon. Tungod dili makadawat. Ang kalibutan dili man makakita kaniya. At balikon nga mao ang Espiritu Santo sa kamatuoran kang kinsa ang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya ni makaila kaniya. Apan kamo nakaila na kaniya kay siya nagapuyo man uban kaninyo ug maanha siya sa sulod ninyo. Mo man ni ug imong sabto ni kining nagapuyo man uban kaninyo. So masabot na to ni siya nga ana asa sulod sa balay nga lahi ang iyahang personal unya nagapuyo or silingan uban kaninyo pwede ra pod silingan kay naa man nagauban ra man sab. Pero kining ug maanha siya sa sulod ninyo kini siya mo imuhang sa labtunon kay wa may laing sulod. Lahi maning uban kaninyo ug maanha sa sulod ninyo. So imong pagasabton hilabi na kay dunay ang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya. So kana palang daan masabot na nimo nga espiritu siya. Musulod siya sa lawas. Ang sistema ni ini espiritu ang matang. Pero
sa akto nga si Master na apa, wala mi pag-question ni ini. Kay nagtuo man mi nga si Master maoy katumanan sa Dios Espiritu Santo. Pero sa diha nga si Master nawala, wala pod gyapon mawala ang among pagtuo. Wala sa mimo undang sa pagtuo. Wala mimo undang sa pagtulunan. Pero kay sila man, sila ang nag salikway sa amo tungod niining bulwatuna. Pero sultihan ta mo. Si Master wala magbunyag, pinaagig kalayo. Ayog sabta, kinakasabot mi. Ayog sabta nga kalayo nga literal. Mao ba na isulti ni kanang leader na podron na naglain pod. Kay kuno lagi literal daw nga kalayo kay tungod anang uban pod nga magbuhat nga literal gyud pod nga kalayo, magsayaw-sayaw ng uban sa baga. Kay kuno nakadawat sila sa Espiritu Santo kay tungod man na kay ang pagtuo material, kalibutanon. Dili siya espirituhanon. Hanggis gutan din para gyud mo nga makasabot nga dili ni siya literal nga kalayo. Ako naman ning gi-explain ni Reverend sa una pag istorya na mo. Mabasa man gud ni. Dili ni literal nga kalayo nga dauban or magbaga. Niya nakasulat dinhi ang sistema sa paghatag sa iyang simbolikal parte sa kalayo. Dili literal, kapila pa ko nagsigig sulti sa una nga dili na siya baga nga normal nga imong makita nga magdilaab. Niya sa buhat sa iyang kapitulo 2. Buhat kapitulo 2 bersikulo 1. Mo ni ang atong mabasa. Ug sa pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, silang tanan na nagtigom sa usa ka dapit ug sa kalit may miabot nga dahunog gikan sa langit ingon nga huros sa makusog nga hangin ug kini mipuno sa tibuok balay. Kini didto sila na naglingkod ug dihay mipakita kanila nga daw dila nga daw kalayo. O di ba? Kalayo bagod na daw gani di na kalayo. Daw dila nga daw kalayo. Atong padayonon nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagtungtong sa ibabaw sa matag usa kanila ug silang tanan na puno sa Espiritu Santo. Misugod sila sa pagsulti sa nagkalaing-laing pinulungan, sumala sa ipalitok kanila sa Espiritu. Oh. Kanina lang lugar may wa na mo masabti. Kalayo lugar ang among pagsabot ani. Inyong hunahuna mo ay literal nga kalayo kay ang buot pasabot niini. Nasudlan silang espiritu ni sulod sa ilang tagsa-tagsa mao man ni. Kanang espiritu nga kuan nagpaibabaw sa nanipatong sa ibabaw sa ilang mga ulo sa matag usa kanila. Sign kana nga nasudlan sila. Kay sa unang panahon kaniadto pa daan akong nahibalo sa akong kawa pa intawi insaktong kabuot ni adtong higayon na sa kay dugay naman ni nga buhat sa akong amahan. Mailhan sa akong amahan og kini kana siyang tawhana naanay sulod kay magisgot sila nga basta muinit na ang iyang alimpo. Kini bang alimpo ba kini? Basta muinit ang iyang alimpo kana mo'y ilhanan nga anaanay sulod nga espiritu.
Unya diha dayon iyang ilhon og kana nga espiritu pod iya bapod sa Dios, dili bapod ka iya sayawas, iya sayawa. Kay ang gibase aning parte sa kunsad, kay kunsad man ni. Ang gibasihan ana niya ang pagsulti og nagkalain-laing pinulungan. Pero bisan og lain-lain ang pinulungan, ang ilahang igasulti, masabtan kana siya kung ang maong pinulungan dautan kay makita nimo sa iyang personal nga makiglalis or makita nimo nga mo aksyon og sukol or magpakaaron ingnon, magpakita siya nga siya astig or labaw siya. Ingna na ang sistema. Busa ang himuon ni adtong panahon na sa akong amahan, iya rasab nga pagawason ang nisulod ni adtong tawhana. Ingon ana, dili kay literal nga kalayo. Kasabot mi oy. Wala lang ninyo maambot. Di man pud lagi mo mangutana. Mao man gud na. Muna siya usa sa dakong sayop. Pero kining tanan ako akseptado gyud ko nga kining buluhatuna nia or ania sa amo ang bahin. Mao man ning gisgutan nga ipapadawat or pagadawaton nga grasya ug moingon pod pananglit nga kana dili iya sa Dios kay gusto gyud nga si Kristo gyud mismo. Si Kristo gyud mismo maoy kinahanglan nga maoy mo hatag gyud sa espiritu. Nga maoy himuon nimo nga maoy magpakunsad sa imo. Kay mao man na nadungog ko man pud na didto sa usa na mo kakauban. Usa na mo kakauban nga ebanghilista usab. So mo ni ato ang hisgutan og si Kristo ba? Pero aduna usab kitay mabasa nga si Kristo usab gyud pod makahimo sa pakunsad didto sa tao sa espiritu. Pero kining mga bahina aduna usab kitay mabasa nga dili na si Kristo kay nabuhat usab kini sa mga apostolis na. Dili na si Kristo maoy nagbuhat niini. Niya atong mabasa dinhi sa nakasulat sa buhat sa iyang kapitulo 8 versikulo 14. Versikulo 14 ngadto sa 18 ang atong pagbasa. Og unya sa pagkadungog sa mga apostoles didto sa Jerusalem nga ang Samaria midawat na sa pulong sa Dios, ilang gipaadtuan sila ni Pedro ug ni Juan nga sa ilang paghiabot na nagampo alang kanila nga unta makadawat sila sa Espiritu Santo kay wala pa man kanila ni konsaran niini og sila igo man lamang nabautismuhan sa ngalan sa Ginoong Hesus og sila gipandungan nilag mga kamot og nakadawat sila sa Espiritu Santo og sa pagkakita ni Simon. Mao man ni kisay nagpandong daw sila ra si apostol Pablo, Pedro. Sila rin nagpandong. Unya, na ay may nakakita kining 18. Og sa pagkakita ni Simon,
nga ang Espiritu Santo gihatag man pinaagi sa pagpandong sa mga kamot, sa mga apostolis. O, kita nyo, apostolis ra ang nagpandong, dili si Ginoong Kristo. Sila sa salapi gitanyagan niya nga nag-ingon, hatagi usab ako niining gahuma aron nga bisan kinsay akong mapandungan sa akong mga kamot makadawat sa Espiritu Santo. Kita mo na? Unya mo ingon si kanarong naglain nga dili daw pwede og ang magpasulod tao lang. Kini mga apostolis, Dios di ay na. Dili tao lang ang mga apostolis, susama ra usab kaninyo, susama ra usab kanato. Mga tao lamang ang mga gisaligan aron sa pagwali, aron sa pagmantala sa maayong balita. Busa sayop ang imong pagtuo ug maumanlay imong giingon nga maoy si Kristo, mudawat lang ka sa kunsad og si Kristo maoy mangunay sa paghatag diha kanimo. Asa man ka mangita, napay Kristo lugar nga mo kuan sa imo mobalik, ikaw lay balikon para lang ka hatagan sa mao nga buluhaton sa pagpakunsad. Mabasa na dinhi, mabasa nga bisan ang mga apostolis sila ra ang nagpandong. Ingon ni ana, imposible. Usahay gani maghisgot mo ani. Imbes kay diha ra kutob sa 18, mulapas gani ang imuhang magbabasa. Wa lugar ka ana makabasa. So muna siya ang angay nga mahibaluan. Kaysa inyong pagtuo ginadahuman ninyo nga kinahanglang gyud nga ang Dios mismo mo imuunay og donol sa inyo. Dili parte pod sa kalayo nga gihisgutan nga maoy bautismo. Kalayo ang bautismo sa Espiritu Santo. Dili kana literal. Sa nahibalo ko ug nahibalo mo ug nabasa usab ninyo. Nabay kalayo nga magtungtong sa ulo, magtinagsa sa ulo sa na nagluhod or na nagpasulod ni anang higayuna. May di ka maupaw, di ka maupaw og tinuod na nga kalayo. So bisan ka mo, nakasabot mo. Pero dili lang, wala lang mo'y katungod nga mo pasabot kay lagi nagtarget man ta didto sa katumanan sa pagka Diyos nga Espiritu Santo ni Master. So wala man ni dahuma. Bisan si Kristo nagsaad usab nga sa iyang pagbalik. Pila lang kaadlaw gikan sa iyang pagkalansang sa krus, nagsaad siya nga mobalik sa pila lang kaadlaw. So nagpakita 3 kaadlaw lang. Nakaila ba ang iyang mga katawhan sa iyang pagbalik? Wala siya mailhi. Tungod kay lahi ang iyang hitsura. Sa panahon sa kang Master, nagsaad usab siyang mubalik. Naghisgot pagyud gani si Master nga dawaton baka ko ninyo sa akong pagbalik. Makapadayon baka mo nako sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga panimalay. Unsay tubag? O Master, dawaton. O mao gina natural. Tuo ba yata na si Master Dios? Pero pagbalik kay wa man mo kaila. Nagtuo man mo og literal nga itsura gid ni Master makita ninyo. Nga mao ginangnaw nga. Dili ang akong amahan nga nagdala sa Espiritu Santo nga pinaagig kunsad nga kalayo maoy mibalik or maoy mipakita sa inyo lahi ang itsura mudawat bagod mo. Bisan ako nagunahon na ako nga dili gyud ninyo dawaton, pero ug nakita lang ninyo ang hitsura sa akong amahan. Kay diri man siya saliti, diri naman ko saliti anang higayon na nga siya naghingiros na mubalik diha. Halos di makatulog ang akong amahan og tarong. Sa pila ka buwan niya nga
pila ka tuig niya nga siging handom nga mubalik nga unta i-surrender niya diha sa nahibilin nga maoy gisaligan. Pero wala dawata. Sanglit naghisgot ang akong amahan. Atong pagtamak namo sa tabango, diin kami gikan nalunod. Hoy. Diin kami nalunod. Unsay iyang istorya? Ilain paligunan na nato kay wala dawata. To ang akong luha. Hinto ang akong luha kay kamatayon og sa material og wala pay Dios. Wala nami. Kuadodom. Wala nami anang higayunan nga matay nami. Ug dili pagyod siya sugo. Dili pud magantos ang akong amahan kay halos kada gabi ang akong amahan dili pakatulgon tungod niya nang sugua. Pero saon taman tinuod gud siguro nga adunay sukdanan, adunay sukod nga gihatag ang Dios sa matag panahon. So niini karon mga higayon na dinhi na lang ako kutob sa sunod na usab. Manginaot ko nga masabtan kining ato karon nga pag ginagmay or minugbo nga pagpasabot nga nakasulat. So, daghang salamat ug maayong hapon or maayong gabi kaninyong tanan.